Dili lang mga turista ang midagsa sa Badyan tungod sa ilang mga atraksyon, apan lakip na usab ang mga tuyom. Kini ang gitutukan ni Fem Ridumabo. Ang lungsod sa Badyan ang usa sa mga dagsaan sa mga turista tungod sa mga maanindot nga tourist destination sa lugar. Og lakip sa midagsa sa dapit ang mga tuyom. Nag-viral kining video sa usa sa mga residente sa Badyan din iyang gipakita kining gabanig nga mga tuyom sa baybayon sa barangay Malabago. Ang dagat dinhi sa Badyan, Cebu, limpyo. Busa na tingala si Maria Corazon sa dihang kining bahina sa ilang baybayon ming itom tungod sa kadaghang tuyom o sea urchin. As in, grabe kadaghan. Dagko kay unod. Dili gyud usual gyud siya nga adlaw, ma'am. Nagkataon lang gyud nga pitig gyud siyang daghan nga wa mi mag-expect na shock jud ko, ma'am, ato dili gyud to kuan akong video na shock jud nga daghan jud kaysa sa tanan. Giangko ni Maria nga lisod man ang pagkaligo sa dagat kun anaa kining daghang tuyom tungod sa kadaghang tunok usab niini. Apan naanad na sila og kaybaw na sila unsa itambal niini. Wala usab nila kini giisip nga perwisyo kundi dugang blessing. Nahimo na gyud siya kanay mag-order, so manguha dayon amo anang ibaligya. Blessings. Hog na sa blessings. Patilawon na mo ang every guest. Amo na siya nga naon, sir, do you want to try a sea urchin? Then among patilawon sila, ma'am, para ma-experience nila unsa ang sea urchin, unsa ilami. Ang mga tuyom mamahimo ra ang kilawon. Walayan gyud ato ni mga kapuso og kaon, kilaw, lamim daw ni siya kilaw. Aning tuyom. Gipanghambog nga tuyom sa Badyan. So butangan og suka. Suka. Dayon. Itso na kaon. Ug lami ni siya. Parisan sa mais. True. Apan asa kahagikan ang daghang kaayong tuyom nga kalit lang misulpot sa baybayon sa Badyan. Base sa research nga ang mga tuyom ang ania na sa atong planeta sud na sa 450 million years. Nakasurvive sila sa pipila ka mass extinctions. Bisan way utok ug mata, daghan kayo silang tunok nga gigamit nila aron makalihok og depensa gikan sa mga predator. Kano kahang misulpot ang daghan kaayong tuyom sa baybayon nila Maria Corazon? Natural naman silang nakatira sa ating coral reef, sa buhangin or sa seagrass. Pwede itong indicator ng ecosystem imbalance kasi maaaring kakaunti na yung mga predators nila. Wala namang batas na nagpipigil na kumain ng tuyom kung maaari ay for local consumption. Hindi naman siya nakakalasan, no? Oba ni Marlon Malgazo, Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.